Usa ka low pressure area ang nasigpatan gawa sa Philippine Area of Responsibility ug gikatakdang mosulod sa nasod karong Domingo. Mato ni Pag-asa weather forecaster Manny Mendoza nga ang LPA nasigpatan sa 2,000 km sa southern Mindanao. Dugang niini nga kung mahimong bagyo ang LPA, panganlan kini og Doming, ang ikaupat nga bagyo nga masinati sa nasod karong tuiga. Patalang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon aniya si Al Kiblat sa Pag-asa Mactan. Okay, natay gibantayan karon nga low pressure area outside the Philippine Area of Responsibility. So di pa ta siguro kung makapikto ba ni sa Pilipinas kay layo pa man ni siya. Mga distance pa ani niya is 1,000 kilometers away from the boundary. So doon na tayo nakita sa mga international model nga posible ni mosuod sa Sunday or Monday sa Philippine Area of Responsibility. Now, from then, ato na siyang monitoron. Isuna sa Philippine Area of Responsibility. Kung indeed, makapikto ba ni sa Pilipinas or dili. Kaya naapos rin nakita sa mga model nga mo-reflect ko nito the right, dili ka dool sa, mo lang gamay, pero dili ka, ang iyang area of influence, dili ka pikto sa Pilipinas. Nasa mga model nga mo tadlas rin gamay sa Eastern Visayas. So, kini mga forecast lang kini. So, habang nagkadool ng bagyo, natay laing mga data. Nga mo hatong natong linaw, kung indeed mo kapikto ba ni sa Pilipinas.